Doon na text question nga itong hatagag pagtagad karon dari mga higala. Ato paning gikan pa ni sa text ni nga gikan sa 6066. Okay. Mao ni ang nag katuning humandaw na banhaw si Kristo, wala na magbantay sa Sabado niya. Si San Pablo nag ah, balin sa Sabado to sa Domingo. Unya Hebrehanon 4, so matagi pa explicar to milabay nga broadcast. Karon diyan nata sa punto mga higala niyang punto nga gisupak na nila kamo si Anas o si Caiphas kay gani si San Pedro mikaon na og baboy og niinom nag mga bino something like imot pasabot. Sumala sa Buhat kapitulo 11 bersikulo 3. So sa ato pabot niya ipasabot nga si San Pedro human nakakitag pananahon kay Buhat kapitulo 10 man tong pananahon niya. Buhat kapitulo 11 man yang gi-vouch nga bersikulo nga kuno si Pedro ni kaon na kuno og baboy. So sa ato pa ang ayan yun sa mahimong Santo Papa sa Roma, sa Vatikano sa Roma, kay mukaon naman si Pedro og baboy niya, mo inom na po daw siya. So ako lang nang giklaro kay kinim ko dato ang texter mga higala usan siya ka Catholic, Roman Catholic nga doon na siya daghang nag-claim siya karon usa siya mga claims na kuno si San Pedro ni kaon na og baboy. Unya ni inom na po og mga alak ilimnon. Manayahang abot pasabot. Barabag gusto nilang i-justify nga iyon ana gyud ang Santo Papa kay si San Pedro bayang alleged nga pinakaunang Santo Papa sa Roma. Doon ay nag-chat na to diri nga dili daw ko magdaot sa ubang mga relihiyon. Wala ko magdaot akong gitabangan pagwali ang Roman Catholic Church nga si San Pedro may unang Santo Papa. What's wrong with it? So, mao na din karon. Mao na nga gusto ninyong ipamatuod nga si San Pedro ni kaon nagbaboy kay para mamuhaom siya nga mahimong unang Santo Papa sa simbahang Katoliko. Unya inyo pong ipamatuod diri karon sa Buhat 11:3 nga si San Pedro niinom nag-alak, niinom nagbino kay para mahuaom po siya nga mahimo siyang Santo Papa, pinakaunang Santo Papa mga kaigsunan. Yun na pa, ang sabi na ade sa Buhat Kapitulo 11, versikulo 3. Ang Buhat Kapitulo 11, versikulo 3 nag-ingon, nganong miadto ka man sa mga taong walay sirkonsisyon o nagkigsalo kanila sa pagpangaon. So si San Pedro gipatawag siya sa Council of Jerusalem, human siya nakakitag pananaon sa Kapitulo 10. Nga nibisita siya sa panimalay ni Cornelio o sa mga kasundaluhan ni Cornelio. Human dito, nadunggan niya sa mga apostoles dito sa Jerusalem Council, nga daghan ang mga nabautismuhan dito dapita. So, human pag-ato ni San Pedro kay daghan man nagpabautismo, sa to pagkanto sila mga pagano to sila. Unya, na converted nga to sa pagtulunan nga gidala ni San Pedro. Na converted nga to sa pagtuon ni San Pedro o ibutang ta allege granting without admitting na converted sila nahimong Katoliko, nahimong Romano Katoliko ang mga tauhan ni Cornelio kay na converted naman. O si San Pedro po na converted po. Kaya di man to siya mukha og baboy niya, ni kaon na po og baboy si San Pedro. Sa to pa, ang mga pagano o si San Pedro, sabay sila na converted into Roman Catholicism. Di ba katawanan no? Okay, so iadto si San Pedro sa panimalay ni Cornelio kay iyang gi-convert into Roman Catholic. Si Pedro pod gadi mo kaog baboy na converter na pod sa pagka-Roman Catholic ni kaon nagbaboy. Sa to pa didto siya nagsugod pagka-Katoliko si San Pedro sa panahon na ni Cornelio sa pagtagbo na nila ni Cornelio. Nga diin si Kristo mga higala mga pila na ka adlaw or tuig siyang milabay nga nabanhaw og namatay. Sa wala pa namatay si Kristo nagtukod na siyang simbahang Katoliko kuno nga mao ang gitatag nga pinakaunang Santo Papa si San Pedro kuno matud pa nila. Nga nakonberte si San Pedro pagka Romano Katoliko kay mukaon nagbaboy right mga long after years pa human si Kristo nabanhaw og mikayab sa langit ay pa na-converte si San Pedro pagka Romano Katoliko. Sa ato pa, kining imong katarungan, brother, sa Buhat Kapitulo 11, versikulo 3, nga na-converted ang mga pagano nga kumakaon baboy, nahimo na Romano Katoliko,
Si San Pedro po na converted na po kinikaon na po siya baboy dito pa panahon ni ah, kining sa mga pagano dito na kang Cornelio na converted San Pedro sa ato pa dili di ay tinuod nga ang pinakaunang Santo Papa sa Roman Catholic Church kunbaga ang gituko ni Kristo nga simbahan Roman Catholic, ha? Ang pinakaunang simbahan kuno Roman Catholic nga gituko ni Kristo nga si San Pedro may unang Santo Papa. Unya si San Pedro ni kaon og baboy ni inom og alak didto na panahon ni Cornelio nga mga tuig nang milabay si Kristo human mikayab sa langit. So sa ato pa dili tinuod nga si San Pedro pagtuko ni Kristo og simbahan nahimo din Santo Papa. Nahimo siyang Santo Papa dito na kang Cornelio. Kaya dito pa man siya nisugod og kaog baboy. So naghimo ni kunbaga kung atong nuntan ang katarungan, si San Pedro nahimong unang Santo Papa dito sa panahon nga niuna siya kaon og baboy. Kaya di man siya muka og baboy si San Pedro. Kung tinuod nga ni kaon San Pedro og baboy dito sa kang Cornelio. So dito pa siya nagsugod nga nahimong Santo Papa nga diin sa tubangan ni Cornelio. So therefore si Cornelio ang nagtuko sa simbahang Katoliko. Pero dili na mao ang may nahitabo. Aka na analysis lang na mga kaigsunan, mga hard thinking ba? Ato lang gigaling atong utok according to the rationale or reasoning sa to ang texter nga 6066. Ug waon ning 0666 ni siya ba kaning texter na to. Pero magani ka na 0 panalanginan sa Ginoo para dili ma 666. Now, tanaw na to ang tinuod nga nahitabo, dili taan ang mga angkon-angkon lang. Tanaw na to ang tinuod nga nahitabo. Unsa di ay tinuod na hitabo? Kinsa si Kapitan Cornelio? Si Kapitan Cornelio kumakaon na ibagbaboy? Si Kapitan Cornelio palahubog ba? Palainom ba og alak? Nga matod pa sa ato ang texter diri, dito si San Pedro nakaton nga nikaog baboy og niinom og alak sa pagtagbo nila ni Cornelio. Oo, tinuod nga gi-question si San Pedro. Ngano dito ka nakiksalo kag pangaon sa mga hintel? Dito ka nakikaon, why? Si San Pedro sa di pa nato tubagon ang di pa nato ilantad sa inyong atubangan unsay katarungan ni San Pedro ngano nakiksalo siya pangaon dito. Ako sang iplastar ninyo diri ang kinsa si Cornelio. Kumakaon na bisag baboy. Ato pangutanon. O primero na pangutana, kumakaon na ibagbaboy si Cornelio. Ikaduha, palahubog ba si Cornelio? Palainom ba siya bino? Ikatulo, usa may purpose sa panagtagbo ni Cornelio o ni Pedro para si Pedro may makonverter paingon kang Cornelio o si Cornelio may makonverter paingon kang San Pedro? Si San Pedro ba ang maminaw sa isulti ni Cornelio nga ipakaon ng baboy? Granting without admitting nga si Cornelio nagakaon og baboy? Or si Cornelio ba'y maminaw mahitungod maminaw kang San Pedro o kung sa isulti kang San Pedro gikan sa Dios nga to kaniya? Sa ato pa kinsa mutudlo? Si Cornelio ba may mutudlo kang Pedro? Si Pedro may tudloan? O si San Pedro ba maoy mutudlo kang Cornelio o si Cornelio may tudloan? Sa Buhat Kapitulo 10 versikulo 22, matod pa rin og sila mitubag kaniya. Si Kapitan Cornelio nga usa ka taong matarong og mahadlokon sa Dios. Nga mahitungod kaniya ang tibuok nasod sa mga Hudiyo aduna gani maayong pagpanghimatuod kaniya. Timan ininyoha ang mga hintil supak sa mga Hudiyo ang pagpakigsandurot o pagpanghimatuod sa mga hintil. So ang Hudiyo, dili na mo pamatulog hintil kay mga hintil, mukaog baboy, mo inom og alak, mo na ilaha kani adto. Wa ko mag-ingon nga kamo mga og baboy karon, mga hintil mo. Sa ilang panahon ba? No? So, mo nang dili mo pamatuod ang mga Hudiyo sa mga hintil. Pero lahi kang Cornelio. Matod pa rin si Kapitan Cornelio, nga usa ka taong matarong sa to matarong na. Mahadlokon sa Dios o nagasunod siya sa Dios. Nga mahitungod kaniya ang tibok nasod sa Hudiyo, adunay maayong pagpamahimatuod kaniya. So sa ato pagidawat na siya
sa linya sa mga Hudiyo, kaya gipagpanghimatud-an na siya sa mga Hudiyo. Sa to pa, parihas na siya sa mga Hudiyo, nga dili mo kaog baboy, dili mag-inom og alak nga makaubog. Diba? Kinsa man si Cornelio, dunay maayong pagpanghimatuod mahitungod sa mga Hudiyo. Sa to pa, uyo na siyang dili mo kaog baboy. Kaya ang mga Hudiyo hangtod karon dili mo kaog baboy. Dunay maayong pagpanghimatuod si Cornelio. Inya ano say nahitabo kaniya, gimanduan sa usa ka balaang manulunda sa pagpakuha kanimo ngadto sa iyang balay sa pagpatalinghog sa imong isulti kaniya. So si Cornelio di ay gisugo sa manulunda sa Dios nga ipaadto si Pedro sa Jope para kuhaon si San Pedro para maoy magwali ngadto kang Cornelio, og si Cornelio magpatalinghog sa tanang isulti ni San Pedro. Dili kay si San Pedro gipaadto kang Cornelio, unya si Cornelio ang musulti kang San Pedro ug muadto lang si San Pedro kay maminaw siya ni Cornelio. No. Nganong niingon man ka nga pag-adto ni San Pedro kang Cornelio, nakat-on na siya kaog baboy ditong dapita. Ngano gitudloan siya ni Cornelio nga pagkaon og baboy? Ngano si Cornelio di ang mutudlo ni San Pedro? No. Ang mutudlo ni Cornelio dili bisan kinsa Cornelio, si San Pedro ang mutudlo ni Cornelio. Dili si Cornelio ang mutudlo kan San Pedro. Sa to pa wala tudlo si San Pedro ni Cornelio nga mukaog baboy. Karon balik ta nga to sa isyu sa Buhat kapitulo 11. Human nagkigsalog pangaon, human nagwali si San Pedro ngadto kang Cornelio o sa mga sakop. Nakadungog ang mga Hudiyo, nakadungog ang Jerusalem Council, ang mga apostoles. Nga daghang nabautismuhan ditong dapita. So unsay nahitabo? Buhat 11, 2, 3 o 4. Matod pa dinhi. Hangtod pa kini sa 7. Atong basahon. Og sa paghitungas ni Pedro sa Jerusalem, siya gipakiglali sa mga may circumcision. Sa to pag-question siya, anong niadto man kadidto? Nga wa man to'y mga tuli. Ang isyu ha, dili na kay nikaon bagbaboy or wala. Ang isyu, niadto ka sa mga kauban sa mga taong walay tuli. Kay nabay na balaod ang mga Hudiyo, no? Nga bawal ka magkigsandurot, bawal ka magkigsalog pangaon sa mga taong walay tuli. Sa mga taong dili Hudiyo, kay dili Hudiyo gani, buto sabot, dili tuli. Okay. Kaya mga Hudiyo, mga tinuli. Okay, osbon ko, versikulo 2. Sa paghitungas ni Pedro sa Jerusalem, siya gipakiglali sa mga may circumcision. Nga na nag-ingon, nganong niadto ka man sa mga taong walay circumcision, og nagkigsalok kanila sa pagpangaon. Apan kanila si Pedro misugod sa paghubit nga nagsunod-sunod nga nag-ingon. O siya rason ni San Pedro, nganong niadto siya dito nagkigsalok pangaon, og nagwali sa mensahe ditong dapita. 5 hangtod sa 7 nagkanayon. Sa nagampo ako dito sa Jope, gipanawan ako og nakakitag pananawon sa usa ka butang nga nagakanaog nga ingon sa usa ka dakong habol. Nga pinaagi sa upat ni ini ka mga kanto nga hiniktan, kini gitunton gikan sa langit og miabot kanako. Og gitutukan ko kini pag-ayo ako nakita niini ang mga mananap nga nagtagupat og tiil, og ang mga manunukob, og ang mga na nagsaguyod sa yuta, og ang mga langgam sa kahanginan. Og nadungog ko ang tingog nga nag-ingon kanako, tumindog ka Pedro, pag-ihaw og kumaon ka. So ang rason ni San Pedro nganong niadto siya didto, tungod kay gipakitaan siya sa Ginoo og pananahon. Mahitungod adtong upat ka kanto nga habol nga gitunton gikan sa langit, nga puno sa mga mananap walay isda. Pulo sa mga tagupatiil, nagkamang, naglupad, so walay isda. So, dito, ingon ang Dios nga tumindog ka Pedro, mag-ihaw ka, kumaon ka. Versikulo 8 atol sa 10. Apan si Pedro bitubag nga nag-ingon, dili ko Ginoo kay sa akong baba, wala pa gyoy nakasulod nga dili binalaan o mga mahugaw. So meaning to say, Adventista si San Pedro Parihas siyang tinubagan, bisag ako pa. Ingnon ko si Ginoo nga Pastor Bilaber kaon nagbaboy. Maingon jud ko nga Ginoo so kasi akong pagkatao jud ko kakaog baboy. So meaning Adventista si San Pedro.
Mas dakog tsansa nga si San Pedro dili unang Santo Papa sa Roma. Dakog tsansa. Mas lamang pamalandungon nga si San Pedro usa ka Seventh-day Adventist lifestyle. Usa ka apostolis nga nagkinabuhi sama sa kinabuhi sa mga Adventista del Septimo Dia. Apan gikan sa langit mitubag sa kaduha nga nag-ingon, ayaw pagnganlig dili binalaan ang mga butang nga mahinlo na sa Dios. Subot nila ipasabot nga katong naa dito gitunton sa habol, mga mananapto nga hinlo na. Nga pwede na itong kaunon kay ang Dios na mao'y nag-declare nga hinlo na to. Sa ato pa ang nahinlo, kanarang mga mananap, walay labot ang mananap sa katubigan nga nahinlo. So kamong mga kumakaunay og baboy, nga kuno ni kaon mog baboy kay si San Pedro gipakitag panan-awon ug ang Dios mismo nag-ingon nga hinlo na. Kamo ang nikaon, si San Pedro ang giimbitar. Si San Pedro ang giimbitar, kamo ang nikaon. Pero si San Pedro nga giimbitar ningon nga dili ko ginamukaon. Kamong wala imbitara, mao'y nangaon pagkadakong pagsulay. Nuntan nako ang inyong katarungan nga kuno limpyo na ang mga mananap nga gipakita sa buhat. Kapitulo 10 ug 11. Sumala sa pananahon. Kung ako mong nuntan, buti pasabot, ang gilimpyuhan, ang katulatagop atog tiil, nagkamang sayuta, nagsaguyod sayuta, o naglupad nga mga mananap. Wa maapil ang mga pasayan, nokos, o kaning mga isda nga walay kapay, walay himbis. Kaya wala may isda dito, wala may marine animals dito. So nagpabilin silang hugaw sa ito pa, kung tinuod na inyong katarungan, granting without admitting, nakasala gyapon mo, nangaon mo kasag, nangaon mo kinhason, nangaon mo lambay, nangaon mo og pasayan. So nakasala gyapon mo. Sa to pa di gyapon mo mga ununta ni ana, kana kon nuntan ako inyong theology. But anyway, di na mao'y bote pasabot sa pananaw ni San Pedro. Lahi, ngano? Gikan sa langit, versikulo 9, ang tingog mitubag si kaduang nag-ingon, ayaw paghinganlig dili binalaan ang mga butang nga nahinluan sa Dios. O kini nahitabo sa makatulo, o unya ang tanan gibira pag-usab ngadto sa langit. Sa to pa, why na habilin limpyo, granting without admitting, nga limpyo ang tanang mga mananap. Gitunton sa habol. Wa man mo kaon si San Pedro, gibalik pa ingon sa langit, wa magbilin og isa para mosanay diri dapitas kalibutan. Kay ko nahitabo pa nga naay nahagbong nga pila ka buok, unya nakasanay, so katong kaliwat ato pwede na tong kaunon, pero walay nakabilin. Sa to pa purely pananawon, unya ang pananawon dili literal sabton. Basta mao na. Mupadayon ta sa 11, 12 ug 13. Og niadtong tungura sa balay diin didto kami miabot ang tulo ka tawo gipaadto kanako sa Cesarea. Og ako gisugo sa espiritu sa pag-uban kuyog kanila sa walay pag-ukon-ukon. Si Pedro giingnan siya, mag-ihaw ka, dili ka mag-ukon-ukon, kaon ka. So ang buti pasabot niadto, paubanon siya sa mga tao ni Cornelio nga nangita kaniya. Paubanon siya nga walay pag-ukon-ukon. O kining unom ka mga igsuon usab mikuyog kanako, o kami misulod sa balay sa tao. So dito na, misulod na sila ito sa balay ni Cornelio. Unom iyang kauban, 7 sila tanan kauban kang San Pedro. O kami iyang gisuginlan sa kaagi siyang pagkakita sa Marulunda, nga nagtindog siyang balay, o nag-ingon kaniya, nagsugo ka ngadto sa Hope, magsugo ka ngadto sa Hope, o ipakuha mo si Simon, nga ginganlag Pedro. So gisugo dahil si Cornelio gipakita ang Manulunda. Nya si San Pedro may pasagdan, di man to mauban. Di to mauban kay bawal silang mga Hudiyo makigharong sa mga hintil. Mao na nga samtang naglakaw ang mga tao nga gisugo sa Manulunda nga pinaagi kang Cornelio, nangadto sa Hupe, sa balay nga diin dito nag-abot si Pedro, at the same time gipakitaan pug pananawon si San Pedro nga dili sa pabalibaron sa mga mahugaw kay para dili mapalpak ang purpose nganong gipaadto ang mga tao ni Cornelio sa to patagbo sa balaang espiritu ang duha ka grupo ni San Pedro o ang grupo ni Cornelio. Okay, og siya adunay mato pa ni, og kami iyang gisuginlan sa kaagi sa pagkakita sa Manulunda,
bersikulo 14 ug 15. Siya adunay mga pulo nga isulti kanimo nga pinaagi niini maluwas ikaw o ang imong tibuok panimalay. So si Pedro paadtuon dito sa balay ni Cornelio kay si Pedro dunay isulti kang Cornelio. Nga pinaagi sa isulti ni Pedro kang Cornelio, maluwas si Cornelio o ang iyang mga sakop sa balay. 15. Og sa pagsugod na kog sulti, ang Espiritu Santo bikunsad kanila, maingon, paminawa ninyo ha, atubangan sa mga apostoles. O si sulti ni San Pedro, pagsugod na kog sulti, ang Espiritu Santo mikunsad kanila, maingon sa pagkunsad niini kanato kaniadto sa sinugdan. Sa ato pa ang Espiritu Santo nga nikunsad sa mga apostoles, maopoy Espiritu Santo nga nikunsad sa mga tao ni Cornelio o kang Cornelio mismo. Sa ato pa, si Cornelio yung mga sakop napariha na sa mga apostoles. Dili kay si San Pedro napariha sa mga taong Cornelio nga mukaon og baboy kun baga. Kung tinuod man nagkakaon. Di ba? Nan kay ang balaang espiritu wa man kay record sa Biblia nga balaang espiritu nagpadasig nga ipakaon ng baboy. Ang nikunsad kang Cornelio balaang espiritu. Ang naa kang San Pedro, bala ang espiritu. So si Cornelio ug ang mga sakop ni Cornelio ug si San Pedro ug ang mga apostoles, pariho nang dunay bala ang espiritu. Makaproyba di ay mo nga bala ang espiritu nagtugot kay pagkaon ng baboy. Beto baga daw ko ninyo ni ana. Mga bright nga mga CFD, mga defenders sa Catholic faith, tubaga ko ninyo ang nagkunsad kang San Pedro nga balang espiritu og sa mga apostoles og ang nagkunsad nga balang espiritu kang Cornelio sa mga sakop isa ra ka balang espiritu. So naparihan na silang duha. Kung granting without admitting nga tama ang inyong aligasyon or interpretation nga tungod kay nagkahiusa na si Pedro nga mga Cornelio nikaon na silang baboy, ang resulta sa pagkunsad sa balang espiritu sa katao, buot ba niyong ipasabot nga gituluan na sila sa balang espiritu sa pagkaon og baboy? May mabasa ba mo sa Biblia nga ang balang espiritu nanudlo nga ang baboy ipakaon? Bito baga ko ninyo niya na. Kung wa mo'y mabasa nga ang balang espiritu nanudlo nga ipakaon ang baboy, so meaning si San Pedro dili Santo Papa ninyo kung maohon. Kaya inyong Santo Papa kunsaran sa espiritu. Mukaon magbaboy. So ang espiritu nga nikunsad sa inyong Santo Papa nga matod pa ninyo si San Pedro may pinakaunang Santo Papa. So ang inyong Santo Papa karon gikunsaran og espiritu nga mukaon og baboy. Samtang si San Pedro gikunsaran og espiritu kauban kang Cornelio nga dili mukaon og baboy. Asa man karon dere ang inyong claim nga si San Pedro may una ninyong Santo Papa. Wa ko mangdaot ha, nangutana ra ko. Pwede ba tubagon ninyo? Wala ko mangdaot, nangutana ra ko. Sala ba dieg mangutana? Ingon sila nga, Pastor, kuan manggod kanang mention mo yun mo nga lang Roman Catholic. Ganon di man ako i-mention. Wa man po ko nangaway ninyo. Nakigtuon lang ko ninyo. Sa sunod, i-text ninyo dari sa ako. Ha? Kanang balaang espiritu, kanang espiritu nga nikunsad kang San Pedro o kang Cornelio o sa mga apostoles, dili mukaon og baboy. Ang claim sa Roman Catholic nga si San Pedro mo'y pinakaunang apostoles nga nahimong Santo Papa. Kay kuno ang Roman Catholic Church, dunay kutay paingon sa mga apostoles. Sa to pa wala maputol ba? Wala maputol. So ang akong pangutana, ang inyong Santo Papa karon, dunay espiritu nga mukaon og baboy. Si San Pedro og ang mga Cornelio og ang mga apostoles, dunay espiritu nga dili mukaon og baboy. Asa man ang kutay nga inyong giingon nga wala maputol. Ang succession nga inyong giingon nga wala maputol. Ang akong pangutana, nahibalo ka si San Pedro nga siya Santo Papa sa Roma? Nahibalo po ka si San Pablo nga si San Pedro maoy Santo Papa sa Roma? Sa Roma Kapitulo 1, gigreet ni San Pablo ang tanang mga tao nga mga
kauban sa pagtuo dito sa Roma, na-mention ba niya si San Pedro? Kalain po ni San Pablo, nangumusta siya sa tanang mga tao nga parihas niya pagtuo sa Roma, unya ang Santo Papa wa niya giapil. Bibasahe ko ninyo sa Roma Kapitulo 1, naapil niya si San Pedro. Or else, magbuhat mo bagong Biblia, idugang ninyong pangalan ni San Pedro. Total, kay kamo may giangko naman ninyo nga kamoy tag-iya sa Biblia, kamoy nagbuhat sa Biblia. So pagbuhat mo Biblia, idugang ninyo ang pangalan ni San Pedro. Sa Roma Kapitulo 1. Pagdugang mo. Nganong, siya ropon, kamoy nagbuhat sa Biblia niya, wa ninyo gidugang ang pangalan. Basahan ninyo ng Roma Kapitulo 1. Pangumusta ngadto sa mga taga-Roma. Basahan ninyo o giapil ba ni San Pablo o pangumusta si San Pedro. Nganong, o granting without admitting ha, wala ko'y supak. Ibutang ta, dili ko mo supak. Nga si San Pedro may unang Santo Papa sa Roma. Nganong wa man giapil ni San Pablo og pangumusta, bot ba nimong ipasabot nga si San Pablo dili mo recognize sa Santo Papa sa Roma? Mao ba ni buti pasabot? Nganong wala niya gidugang ang pangalan ni San Pedro? Mo na nga akong advice ninyo, kay inyo naman ang gi-claim nga mga Katoliko nga kamoy tag-iya sa Biblia, inyo naman ang gi-claim nga kamoy naghimo sa Biblia, muhangyo lang po ko ninyo nga idugang na lang po ninyo sa Roma Kapitulo 1 sa pagpangumusta ni San Pablo sa mga taga-Roma. Idugang ang pangalan San Pedro kay lain kay paminawon nga inyong gipadako nga si San Pedro may Santo Papa sa Roma ni atong panahon na unya wala gipangumustag apil ni San Pablo. Idugang na lang ninyo. Kaya ako rin ko supakan, maingon mo nga kamay naghimo sa Biblia. Yes, kamay naghimo, pero mali ang inyong pagkahimo. Wa ninyo gibutang og apil ang pangalan ni San Pedro nga gipangumusta ni Pablo dito sa Roma. Now, mga higala, balik ta nga to sa tinud-anay nga nahitabo sa pananahon. Atras ta nga to sa Kapitulo 10. Buhat Kapitulo 10, versikulo 11 hangtod sa 12, nagkanayon. Og siya mibatig dakong kagutom, si Pedro niha ang pasabot. Og siya mibatig dakong kagutom og nangandoy makaon, apan samtang naghikay pa sila niini, siya gipanawan. Og iyang nakita ang langit nga inablihan, og ang usa ka butang nga nagakanaog nga maingon sa usa ka dakong habol nga pinagi sa upat niini ka mga kanto nga hiniktan kini gitunton paingon sa yuta. Sa sulod niini diha ang tanang matang sa mga mananap nga tagupat og tiil og mga nagsaguyod sa yuta og mga langgam sa kanginan. Mani akong giingon nga wa maapil ang isda og mga marine animals. 13 o 14 nagkanayon. Og miabot kaniya ang usa ka tingog nga nag-ingon, "Tumindog ka Pedro, pag-ihaw og kumaon ka." Apan si Pedro, "Dili ko Ginoo, kay wala pa gayud ako'y nakaon nga dili binalaan o mga mahugaw." So min kauban mi, dili mo kauban. Kamo angkon kay angkon lang mo. Pero si San Pedro dili parihas ninyo nga mukaon og baboy, mo inom. Si San Pedro sukad masukad, wala siya kakaon og baboy kuban pa. Okay? So, ato nakit-an mga pinangga ko mga kaigsuonan. Unsay nahitabo. Ha? Balik ta sa 11. Kay girelate ni San Pedro dito sa 11. Sa nagampo ako dito sa Joppe, versikulo 5, gipanawan ako nakakitag pananawon sa usa ka butang nga nagkanaog nga ingon sa usa ka dakong habol nga pinagi sa upat niini ka mga kanto nga hiniktan, kini gitunton gikan sa langit ug miabot kanako. O gitutukan ko kini pag-ayo, akong nakita kini ang mga mananap nga tagupat og tiil og mga manunukob og mga nagsaguyod sa yuta og ang mga langgam sa kanginan og nadungog ko ang tingog nga nag-ingon kanako, "Tumindog ka Pedro, pag-ihaw kumaon ka." Sa to pagkadtong nahitabo niya nga pananawon, mao'y gihimo niyang katarungan nganong niadto siya sa mga hintil, kinsay nagsugo niya. Versikulo 8, 9 ug 10. Apan mitubag ako nga nag-ingon, "Dili ko Ginoo, kay sa akong baba wala pagyud ako'y nakasulod nga mga dili binalaan o mahugaw." Apan gikan sa langit ni tingog mitubag sa ikaduha nga nag-ingon, "Ayaw paghinganlig dili binalaan ang mga butang nga nahinluan na sa Dios." O kini nahitabo sa makatulo ug unya ang tanan gibira
usab ngadto sa langit. Balik ta sa Gs. Unsa din nahitabo further nga nahitabo dito sa bersikulo sa kapitulo 10. 15, 16 o 17. Human siya nakakita sa pananawon. Og ang tingog miabot kaniya pag-usab sa ikaduha nga nag-ingon, ayaw paghinganlig dili binalaan ang mga butang nga nahinluan na sa Dios. Og kini nahitabo sa makatulo o sa kalit kadto gibira ngadto sa langit. So sa ato panguban mingon nga tanawa lagi ka klaro ano, ang Dios may nagsulti nga pagtindog Pedro kaon mag-ihaw kag kumaon ka o lagi klaro kayo para ninyo. Klaro gyud kayo nga ipakaon na gyud ang baboy. Pero sa bersikulo 17, og samtang si Pedro naglibog, sana all kamo wa maglibog pero si San Pedro naglibog pastilan. Bright pa mo sa inyong Santo Papa kung baga kung tinuod manggaling si San Pedro may tinuod ninyong Santo Papa. Kung tama ang inyong aligasyon nga si San Pedro may inyong Santo Papa, bright pa mo San Pedro. Kay si San Pedro sa maong pananaw naglibog. Bersikulo 17, og samtang si Pedro naglibog pa sa iyang hunahuna kung unsa kaha ang kahulugan niadtong pananaw nga iyang nakita, naglibog siya kung sa kahulugan. Wala siya nadali-dali og kaon, wala siya ni kaon, wala gyud siya ni kaon kay nganuman naglibog si San Pedro. Kamo nga way mga libog, bright pa mo ni San Pedro nangaon perti ng kaon. Tanawa ang mga tao nga gisugo ni Cornelio nagtindog sa pultahan sa gawas tapos nila masusi kundiin ang balay ni Simon. Samtang naglibog si San Pedro, ang mga tao po ni Cornelio naa na dito sa gawas. Ready na. 18-19, og sila nanawag pagpangutana kung nag-abot ba dito si Simon nga gipanganlag Pedro. Og samtang si Pedro na malandong, so ang kalibog ni San Pedro may resulta sa pag-ampo na malandong nag-meditation. Og samtang si Pedro na malandong may tungod sa pananahon, hay pastilan si Pedro o nauna wala ni kaon kay sukad masukad, wa pa siya kakaon ni ana. Ikaduha, si Pedro naglibog sa maong kahulugan. Ikatulo, nagampo si San Pedro Ginoo unsay kahulugan. Kamo dili kamo ang giimbitar nga pakanon sa mga mahugaw nga mga mananap. Ikaduha, wala mo maglibog, nakasabot gyud mo bisag wa mo imbitara, nakasabot mo nga ipakaon gyud. Number 3, way ampo-ampo og unsay kahulugan sa pananawon, diretso ra mo kaon. Naigo na lang mo nag-ampok pasalamat nga mga una pero wa mo mangutana sa Ginoo pinagi sa pag-ampo kung unsay kahulugan. So, samtang si Pedro na malandong may tungod sa pananahon, gitubag ba siya sa balang espiritu? Ang iyang pag-ampo, sama kang Daniel nangutana unsay kahulugan sa 2,300 days sa Daniel kapitulo 8 versikulo 14. Pagka kapitulo 9 gibatbat sa balang espiritu pinagi sa manulunda, gipasabot gitubag si Daniel sa mga pag-ampo. Si San Pedro gitubag mapud siya sa mga pag-ampo kung unsay kahulugan. Ang balang espiritu mikunsad kang San Pedro mitungha aron sa pagpasabot sa maong kahulugan. Gitubag si San Pedro. Sa dihang gitubag si San Pedro, unsay gidala sa balang espiritu, inasal nga baboy, simba ko lang. Wala. Ang gidala sa balang espiritu agig tubag sa pag-ampo ni San Pedro kung unsay kahulugan sa maong pananahon. Atong basahon, og samtang si Pedro na malandong may tungod sa pananahon ang espiritu mingon kaniya, tanawa ana ay tulo ka tawo nga nangita kanimo. Ang tubag sa balaang espiritu dili baboy, mga tao. So meaning kadtong ipakaon nga mga mananap, nga mga mahugaw, mga tao nga mga hintil. Kaya ang gidala sa balang espiritu, dili inasal nga baboy, dili humba, dili 2x2 nga baboy, ang gidala sa balang espiritu. Ayaw kong ingna nga ang balang espiritu tulibagbag, simba ko lang. Nangutana San Pedro kung sa kahulugan niya, pagkuman ang itubag, mga tao? Ayaw ninyo question na ang balang espiritu. Now, ato ta sa 20 o 21. Giingnan si
Giingnan si San Pedro sa balang espiritu, tindog og kumanaog ka Pedro. Og umuban ka kanila sa walay pag-ukon-ukon, kay ako mao ang nagpaanhi kanila. Unsay sulti sa pananahon? Tindog mag-ihaw kumaon ka. Unsay kahulugan? Tindog og kumanaog ka og umuban ka kanila sa walay pag-ukon-ukon. Unsay gisulti sa pananahon? Ayaw paghinganlig mahugaw og bastos ug dili binalaan ang mga butang nga gihinluan na sa Dios. Unsay kahulugan nga gitubag sa balang espiritu? Kay ako mao ang nagpaanhi kanila. Oh. Layo ra gyud sa inyong theology oy. Tungod manggod kay hilig manggod mo buka og baboy, nagapangita mo bersikulo ug unsang bersikulo nga pwedeng mo palig-on sa inyong katarungan nga mangaon mog baboy, mo nang inyong ipasangil kang San Pedro. Ang kahulugan ditong tindog Pedro mag-ihaw kag kumaon ka, o katong paingon ayaw pagnganlig mahugaw dili bastos sa binalaan ang mga butang nga ginluan na sa Dios. Ang but pasabot din niya tindog Pedro, kumanaog ka, umuban ka kanila sa walay pag-ukon-ukon, kay ako mao ang Dios nga nagpaanhi kanila. Busa si Pedro nanaog ngadto sa mga tao. Og mingon kanila ako mao ang inyong gipangita, unsa bay hinungdan sa inyong pag-anhi. Abi ninyo mga kaigsunan, og sila mitubag 22 si Kapitan Cornelio nga usa ka taong matarong mahadlokon sa Dios nga mahitungod kaniya ang tibuok nasod sa mga Hudiyo, aduna gani maayong pagpanghimatuod kaniya gimanduan sa usa ka balaang manulunda sa pagpakuha kanimo ngadto sa iyang balay og sa pagpatalinghog sa imong isulti kaniya, og sila iyang gipasulod o gipaabot. 24. Og sa sunod nga adlaw sila nahiabot sa Cesarea, og si Cornelio nagpaabot kanila, nagpatigom sa iyang mga paryente og suod nga mga higala. Og sa paghisulod ni Pedro sa balay, si Cornelio misugat sa pagdawat kaniya og mihapa sa iyang tiilan sa pagsimba kaniya. Tama mo. Si San Pedro gyud may unang Santo Papa. Di ba ang Santo Papa yukbuan man na ninyo? Di ba kanang Santo Papa simbahon man na ninyo? Tama gyud mo. Karon pa ko kasabot nga tinuod gyud ay nga si San Pedro may unang Santo Papa sa Roma. Kay gisimba ni Cornelio. Nihapa si Cornelio. Buhawak manggani mo sa kamot sa Santo Papa. Tama. Karon pa ko kasabot nga siya gyud ay si San Pedro. Ang problema lang kay si San Pedro, dili siya aware nga siya Santo Papa. Ngano? Versikulo 26, apan gipatindog siya ni Pedro nga nag-ingon, tumindog ka, ako gayud usab tao. Oh, wala di kahibalo, wala ma-inform ninyo. Kamong mga Romano Katoliko, wala ninyo na-inform nga si San Pedro, Santo Papa. Ning balibad siyang yukbuan, ning balibad siyang hapan, ning balibad siyang simbahon, ning balibad siyang hagkan iyang kamot. Wala di siya ma-inform, oy. Sa ato pa nibalik ko sa pagtuo nga dili tinuod nga si San Pedro tinuod mo'y unang Santo Papa sa Roma. Nibalik ko sa mga komposisyon nga dili tinuod nga Santo Papa si San Pedro. Kaya nga naman, ning balibad. Usa may rason gyud nganong ni adto nga usa may pamulong ni San Pedro, usa may kahulugan adtong dili nganlan og mahugaw bastos dili binalaan. 28. Og siya miingon kanila, kamo nasayod na nga maoy supak sa kasuguan alang sa usa ka Hudiyo ang pagpakigharong o pagpamisita sa usa ka taong dumuluong, apan gipahibalo kanako sa Dios nga kinahanglang walay tao nga akong pagaingnon nga dili binalaan o mahugaw. Tao lagi. Ang nasabtan ni San Pedro, tao ang dili mahugaw kay gibalaan na sa Dios. Tungod niini sa pagpakuha mo kanako, miani ako sa walay pag-ukon-ukon. Og ako mangutana nganong gipakuha mo ako? So ang balang espiritu may nagtubag nga naa kay isulti nga to kanila. Higala mga pinangga kong kaigsunan, dili ra tataman oy. Sorry kayo ha, wala ko nang daot. Ako lang gi pino-pino pag-ayo ang atong mga pagpanabot. Iyawat na lang ang balang espiritu sa maglihok kanimo. Masabtan ang kamatuoran. Mahigmata, ma-open, pinagi sa balaang kasulatan. Higala usbor ko nagi oras, so salamat kayo sa tanang mga supporters, mga donors. I hope mudaghan pa. Mudaghan pa nga itong mga donors, mudaghan pa itong mga supporters, mga pinangga ko mga kaigsunan. Sa gusto mo donate,
Palihog ipadala inyong mga donations sa mga higala sa The Loud Cry Ministries Incorporated bank account numbers 0401-033-449-001 Security Bank, Davao City, Rizal Branch. Palihog ha, i-direct na lang ninyong deposit, pero kanang inyong deposit slip, ipadala ninyo ka Mrs. Marites Amimita sa iyahang messenger para maresibuan mo, no? Usbon ko bank account numbers 0401-033-449-001 Security Bank, Davao City, Rizal Branch. Pwede po tawagan ninyo si Mrs. Marites Amimita. Doon na si cell number 0965-429-6761. Pwede mo magsabot, ipadala ba sa Palawan Pawn Shop, RD Pawn Shop, M. Lolier, Cebuana Lolier. Ayaw mo pagpadala o kwarta kung di ninyo makontak si Mrs. Marites Amimita. Para makasabot mo, i-text ninyo siya. I-text ninyo siya. 0965-429-6761. Kung gusto po ninyong i-direkta ninyo pagpadala sa usa ka GCash number, kang Mrs. Mary Ann Medidas, doon na si GCash number 0917-718-0269. Usbon ko ha, 0917-718-0269. O mo na iyahang GCash number. So salamat kayo mga higala inyong mga suporta na galuwas kanila o ikaw nagasuporta kay katinuod nga kapamilya. Salamat po kayo sa tanang gagamit sa Thyroxol o Renal Boost, sa tanan po nga mga gipanalanginan sa Ginoo nga mga farmers nga nagagamit og Plus Ultra Plant Vitamin, ang Ginoo magapanalangin kaniyong tanan. Okay, usbon ko wala gi oras sa ngalan na lamang kanimo nga akong kapamilya ug kang Jesus Christ nga moy ato ang great provider. Ako sab inyong kapamilya nimo ulipon sa pagwali sa mga balita, Pastor Israel Villaver I. Magayon kanimo samtang ang tao muhilak, makiglalis ug makiglantugi kana nagpasabot nga wa pa siya kakupsi sa iyang paglaom. Higala, daghang salamat sa imong pagpaminaw. Kami temporaryong manamilit apan padayon sa pagdapit kanimo sa pagpaminaw sa sunod nga mga sibya. Daghang salamat. Ang Dios magabantay, magalipay ug magapanalangin kanimo mao'y among pag-ampo. Nangandoy ka ba og dugang bunga og bulak sa imong mga pananom? Paspas ang paglambo sa mga dahon og kaligon sa mga sanganini. Unsa pa ang imong gipaabot? Palit na sa Plus Ultra Plant Vitamin. Bitamina sa tanom nga makasigurado jud kang klaro og adunay positibong epekto. Ayaw kalimot, basta foliar fertilizer. Piliya ang Plus Ultra Plant Vitamin. Mapalit sa pinakaduol nga tindahan sa agri-supplies sa inyong dapit. Ito na ba kamoy mga balatian sa inyong kalawasan? Sama sa thyroid problem, sakit sa baga, sakit sa kasing-kasing, dili makatulog, dili tama ang sirkulasyon sa dugo, nagatibugol nga mga dugo, high blood, diabetes, infection, sakit sa ngipon, sakit sa gums, anemia o guban pang mga balatian. Ayaw ka balaka, kay adunay solusyon nila ng tanan. Aliya na ang pinakabag-o o pinaka-epektibong herbal capsule alang kanimo. Ang Thyroxol Herbal Capsule. Balatian malikayan, kini ang solusyon nga mahimong himsog ang atong kalawasan. Alang sa dugang mga detalye, palihog kontaka kining mga numero 0917-1157-459 o sa 0946-6881-774. Usa pa inyo diolat, palit na mo. Mapalit sa musunod nga mga tindahan ug butika: Medidas Pharmacy, Custodio Convenience Store, Vijulis Bolts and Nuts, 4D and GM Enterprise sa Valencia City, Premier Drug Pharmacy, Genitolio sa Tagum City, Farm Care Pharmacy sa Banay-Banay, Advent Pharmacy sa Lupon, Davao Oriental, Veloci Store, Magadan Store, Virgie Dagoman Store sa Pagadian City, Abiho Iron Works sa Aglayan, Malaybalay City, NDC Account Office, Trendy Concept Boutique sa Panabo City, ug Evelyn Notarion Dry Goods Store sa Josefina, Zamboanga del Norte.